Ano? Meron akong kwento. Bilis ah. Yan ang mga pinaka-inihintay namin sa sarili kong channel. Nay sa kadlaw, ang Pinoy, niyatog 20, kaya nangitag pagkaon. Moto, pasige nagsuro-suro ito sa 20, wala man siya nakitaan, wala siya nauyunan ba? Moto na ito siya mandawi. Hantod, pag-ato na po niya mandawi, wala po siya ganahin, wala siya gana. Moto, yung nahon na, moto siya lapo-lapo. Karon kaya pag-ato niya lapo-lapo, naman siya nakitaan nga restaurant. Nagbawa ka ng lapo-lapo, dagang nag-foreigner niya. Sa mga nag-atog lapo-lapo, dagang nag-foreigner. Nagbaha na rin ang laing mga lahi. Karon, niya to sa restaurant, nakitaan niya ang Hapon, huwag ang Korean, nagtapi. Karon pagpaminaw niya ana mga Hapon nga gimingaw jud kay ko sa akong lola kay kato akong lola proud jud kay ko atong ngilngig jud kay to na nakadungog naman ang Pinoy ni agi man siya balik siya agi ana siya upang ngilngigay lag lola layo kay mag lola ana rin Koreano pagpila-pila kay kanang lola layo jud kay na ako ang lola pinakangilngig anang Koreano nakadungog man ang Thailander tapad man ug kaon ana Thailander kung pangilngigay lang ang lola akong lola may pinakangilngig didto nagsugod ang pangilngigay og lola giunhan din sa Hapon alang Hapon tungod sa kangilngig sa akong lola 85 na edad construction worker to sa Tokyo. Ang iya ko nung lola dili ko masugot og kanang motrabaho og 10th floor, 20th floor dili. 30 and up gina nga building ang trabahoon. Nga ang ngilngig ang lola. Pagkadungog sa Koreano, aring Koreano. Brad ang imong lola murag weak pa jud kay na. Ang akong lola 88 na edad ha, 88. Mukatkat gyud og tower ng kuryente. 88 ha, mukatkat og tower kana mga kable. Pag ganyan mo na nagtaod sing lola ko ng tower Perti ko nang ngilngiga lagi. Kasi ako siguro di ko kakatkat ang tower Pero ang Thailander pagkadungog ningon din ang Thailander. Ako kana imong lola. Bata-bata pre na kaya kana kang lola ngilngig kay ni 95 na edad. Mukatkat gyud og lubi. Nya anak kanindot ko sa lola, inikatkat ko na sa lubi dili ko na itagak ang lubi. Butang ko na diri abaga kubog ko, 5 ko na kubog lubi ana. Munaog 5 kapinan pag 5 ka butong diri napo tanan munaog ko ng lubi. Nangiga pero pagkadungog sa Pinoy ko ana. Ang Pinoy di gila gagik. Ang Pinoy kilit. Gila katawa. Ya, siyempre ang Hapon murag nalain Hapon ba ang Hapon. Nang katawa mo gari ano ngilngig kay ang lola. Dito ana rin Pinoy. Kana mga lola niyo no. Mga wala gini buot no. Pahawaan ninyo mga lola kundi wa gyud mabuot mura lagi ang angon ninyo mga lola ninyo. Ako lola may pinakangilngig. Pagkadungog sa Thailander Korean. Nga suko dana ni ana rin Thailander Korean. Ka ba mo giroy ka Pinoy kada. Ano kay nga bagdingig kay mo ang lola. Ana rin Pinoy. Akong lola 98 na edad. Sige nagbalik-balik sa City Soto hospital. Karon ni anang Hapon. Say labot na mo. Nganong sige magbalik-balik. Masakit to ni namong lola. Week di kay na day. Ana rin Pinoy. Akong lola sige balik-balik dito sa City Soto tungod kay magpaprenatal. Puanga gining Pinoy. Kambal na ba ko ng anak yung lola? Ako nga lang mga lola nila